Tuod pagkapait ning kinabuhi tanga pobre, kada adlaw maning kamot bisag unsa nay diskarte, way balibat sa trabaho balag sweldo kay alkansi. Kinahanglan kang mulihok aron naa kay makaon, ang gibati nga kahago sige lang kana antuson aron makasapi makalahutay sa kawadon. Ning kinabuhing pagkapait, pagkalisod, pangandoy hindi makuhit, lisod paminawon, pamation, pagkasakit. Pero laban lang ng pamilya'y maituwid. Kung kalisudra ang hisgutan kitang pobre, maoy luoy nagmunamunag paningkamot para makabot ang pangandoy, pero dili jud makuha kay sa dalan ay babag. Maura ni ang pangutana nga dili jud matubag, bisag unsaog paningkamot kung sa panahon dili uyon, bisag mabuktot kag panarbaho dili ragyapon katigom. Dili patas ang tanan, uuna ay pinalabi, dawato namong kalisod kay lagi pobre ramid.